Okay, let's go. Okay guys, good morning. Tuig na to si Master Kyler, narito ay. And spot na to, at orang gibalikan ng kuan, Marigondon spot. Okay, wa man to kakuyog si Tukob Master. Nag-inusara ra to siya og jig pagkagahapon. So nakakuha siya dugto tuna diri ra gyapon. Yahay kayo to guys. Mga almost 3 kilos. Ayahay ang tao, oy. Pagkahayahay. Lipay kayo. Naan paggamay, oy. Oo. Lapas gamay lang pambot. Ang kantil mabawra man yun. Okay. Bago na po niya itong 30 grams. Bagong idodonate. Ayaw po, imo po ipadonate dito sa saan siya. Ato sa pakuhaon sa na itong mga tulo baka DTT. Kung ano ka ng jigpoy nga jigpoy fake. Pari na ba si pari bitaw ka jigpoy? Ano gani? Fake. Dali na kayo mapaong. Wa man ta kakuyog ni Jaman kay nagkalibangs man kalibangs. Ini bawas ng taron. Okay, ayos na. Kasagaran mga on very good kuan kanang ngit-ngit o kanang hayag na. Okay. Sangit ayun. Terus gamay atras. Itong gilista ng 60 grams guys. Drop tag 60 grams kay medyo na ay sug ang ilaw niya para maka straight sa atong linya atong pagbagaan atong jig palakaan ato gamay niya mas kusog sa siya musiga ng luminous. Okay, 60 grams na silver og luminous sigaon para klaro kay sila ba. Kana drop. Okay. Okay, hapit na ang buntag guys. Hapit na mo buntag. May bato sa ilaw. Napangga. Strike guys. Nice one. Strike there. Liukan na oy. Hala, liukan kayo. Hala, nakabuhi. Ah, nakabuhi. Giatad. Strike. Kabuhi. Giatad. Ano, okay ra. Sigawan pa balik. Ito na. Klaro eh.
Pabuhi, ter. Yang ay. Morning na guys, good morning na, good morning. Hayag na guys. Wala na sa idagom. Mayo ni. Ha? Wala ko kay bawa lagi, grabe. Igura gi kurug-kurug eh. Pero dili tong ipunon kay wala man na kuan niyo. Wala man na samda ng jig. Giditsog kuan eh. Pag drop na ko ba? Wala na ni drop. Gipag close na ko, ditsog kurug eh. Oh, gisugat. Okay, balik na tayo dito guys nya magsuway ta og 30 grams na dito. Okay, gato tong 30 grams dili man kay luminous to siya pero di siga karon kay hayag-hayag naman. Klaro na nun sa ilawom nya balik ta dito nya magpa-konta magpadaplin kay punta pa dong sa kantil gyapon ta kani kay basig madak-an ra kay sila ani ba di kay sila strike. Okay, balik ka rito. Bugsay, bugsay. Bugsay, bugsay. Okay, 30 grams. Huwag tang din ng mata. Tapos kamay atras.
dito niya. Last na nato ng tuyok nga pangantil guys. Nya wa gani. Mag-jig na tagdag ko. Malayo-layo ring bugsayan. Let's go. Madalita. Duka na ko eh. Duka kay ko. Wa pa ay pampabuhis dugo dia. Hasta zero wa. Duka na kay ko guys. Asa naman ni sila? Agay, isangit pa gyud. Sangit na bitaw. Karon result. Nakuha ra mo? Wala. Bugsa, karon nabuhi na gyud akong dugo ter. Nabuhi na ang dugo. Sangit man. Ay. O ara. Ay. Uhuy. Boss, Wala maka. mau pa? Ingaw pa? Ay magpapa. Agay guys. Iuwa na kita guys. Hindi na kinimayo. Ay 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 ay. Abot ang buwan. Sama ni. Sokol tani. Ay go tabi. Uhuy, nagtaligsik na. Tara guys ay. Padong na rin guys. So scary. So scary. Last na kong naabtan ng uwan katong kaming jaman diri. Same spot. Katulo may naabtan og uwans. Dagan man uwans. Not just one, but uwans. Babadyang uwan. Woohoo!
Okay ra ka diya? Okay ra. Is okay guys. Ano na nakakuan? Is okay lang. Ano daw? Agoy, katog na 50 grams. Marilag! Katog na ba aron? Ay! I see a future. Ay, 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 ay. Nag-uwan na dyan, guys. Uwan na dyan, guys. Ay, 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 ay. Katago-tago lang to. Kay nag-uwan na yan. Ano ba ito? Sokol. Sokol. O, pamangkin siya nagpa. Siya na syagit, guys. Sokol nga po, Mr. Kyle. Kaya po siya ningon nga, surrender! Sokol, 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 sokol. Tahu ka na, sokol tadi. Sokol ko na siya guys. Marilag. Katog na ba aron? Wala kita mamauani. Ay, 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 pag-ibig. Ay, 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 pag-ibig. Wala kita mamauani. Oh no, basa na kita. Oops. Wala naman. Hinay na. Hinay na. Chop, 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 chop. Sana naman eh guys. Sige pa tani. Okay. Okay. Sige pa tani. Okay, dagko na kayo. Basta hoy kilat, okay ra. May kilat. Saan dito sa ubos ani ron? Mana? Dali na kayo. Mana? Dili 7 grams. Okay, langit. Ay, sangit na po. Oh, sangit na sad. Grabe ka, tulo ka na sangit eh. Sagami sangit. Hindi na kata ka na sangit, katulo.
Let's go! Let's go! Nabalik na ang kusog. Nabalik na ang kusog. Napaka ng langaw. Nabalik na ang kusog. Napaka ng langaw. Para gini mo ba? Okay, oh. Lagi. Ato gitapan na to. Ato nitapan na to. Kaming duha. Wagin may kuha mga idol. Wagin may kuha mga idol. Ayaw dyan ninyo ikuha mga idol ha. Mga kalambat. Kalambat. Mga kalambat. Dre, daghan. Dagan kayo sila. Mga kalambat. Kalambat. Strike, strike. Donate na ako. Naputol. O pagani, donate na dayon ya. O pagani putla. Makuha pa na kalambat. Ay, donate kanya. Dito, manay ka na sa gitan der. Diloy ditoy. Duol sa kay to. Layo kay ni. Mao gay nagpalayo ko dire kay layo wa is sangit dire. Oh, lagi sungod pero layo kay ni oy. Dito para ganina. Tana mga kalambat. Daghan rin mga kalambat. Harihan na itong usa. Kaya marag nagproblema pa ni si Jig na sangit. Tang-tang. O pag ginatang-tang mga kalambat. Para tang-tang mga kalambat. Birahon niya spikas. Okay mga kalambat, tanaw na to ang iyang style. Tang-tang na. Fish on ko na. Ah, grabe mga kalambat oh. Nasangit sa lambat. Ay ay. Kuha ba ay? Kuya nay. Kuyawa na masama rin mong kamot anay. Masindahon. May pattern na nito. Tang-tang ra. Tang-tang ra mga kalambat. Balin mo mga kalambat. Balin mi mga kalambat kay Strike, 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 strike. Shark, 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 shark. Shark, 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 shark. Bantog ra bawo kayo si binutob rin na yung gamit day. Bantog ra bawo kayo oo. Kuya nagapo boy. Okay guys. Bawo kayo kasi binuto rin na yung gamit. Natanawa ra. Napagis ilawom. Shark, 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 shark. Wala lagi sokol ter. Wala lagi sokol. Bato na di. Uy, grabe so. Di ba wala mo sokol, wala mo kurog bisag si binuto na yung gamit, wala dyan mo kurog. Pugapo ni Dre. Pugapo, sige pugapo na ter. Go! Go, chibi. Yatay ko ang ano eh. Sabi, yan ang kauban kasi. Kayo. Di ba kay wala dyan mo ko ano, sokol oh.
bato no. Ayun, nasa bato eh. Tatambakerns. Shark, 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 shark. Gapo lang. Pugapo lang. Ito na kaon eh kay. Uy, bato. Ito na waro. Ano sa tip? Lah, isda. Bato lagi. Yatay. Daan mo ko. Huwag yung sukol. Hey, sukol ba? Sukul ba? So guys, Fish. isang bato. Isdang bato. Ah, grabe mo gata eh. Shark, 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 shark. Pakitaon ta mo nga nung kusog kayong hangin guys ha. Daray. Dara guys, nga nung kusog kayong hangin guys. Dara. Ang dagom. Padongare. Woo! Okay pa si Master Kyler guys, nakasuway pa og sangit. Grabe. Mingaw kayo? Lagi? Ara rami da doon. Lang, suga na ni hangin eh. Pada pelinta? Ha? Pada pelinta dili. Ha? Paano ta? Paano dalang ta padong dito? Lagi pada pelinta. Kusog ng hangin guys. Lala ka diyo. Ang uwan padong na. Retreat kami guys, retreat. Kaya mga building, wala maklaro. Retreat! Dili may isog. Sa una kay isog mi. Karon kay dili may isog. Okay. Las 9 pa rin guys. Ala ka diya, ang haay, ang... Yang saman, buksaya na tani padang dito? Buksay na ta? Buksay na, buksay. Kay... Ano makaya guys? Ano ta kumpiyansa? Okay. So let's go, let's go! Kita akong pamaol eh. Wala, retreat guys, retreat. Retreat. Sa dugayan. Kilid man. Dapat ikaw sa kilid, anak ka. Na, go. Na. Guys, Mutakilid ka na eh. Oh. Lapta na gimig uwan guys. Lapta na gimig uwan. Wala ka diya. Di mo iswag. Di mo iswag. Ang grabe gusto kagi eh. Mapalit ang padol. Ay. bias na ako rin dito.
Palid. Ay. Moro ka